Matod pa nga kaon is life. So mao ni karon ang pagkaon nato sa paniudto nga makapaborot sa atong tiyan o makapadako sa atong kuto-kuto. #busog. Basta kani ang imong kaunon. Hello, good afternoon everyone. Ting lunch time na, alas 12 na kapin, so maniudto na ta. Kaon ta ninyo, paniudto. Akong simple nga sudan, mao ni ang naa sa akong balunam. Bulad na sab nga hawal-hawal o ginisa nga gulay. Sa dili pa natusugdan natong pagkaon, magampo sa ta kay aron magpasalamat sa grasya nga naa sa atong atubangan nga atong gikaon sa paniudto. Sugdan na nato kay aron ang bitok nato dili mapasmo. Dagkoon po nato hungit aron sa tiyan diretso ang kainit. Say kainit nga ang atong pagkaon kay bugnaw naman na. Kay gaina pa man ang buntag tuod nato gidungag, giluto. So ang atong balon jud bugnaw kaayo ay initon sa tiyan oy. Importante nga na ay ibutang sa atong baba. Bahala na si tiyan diha mag-adjust. Sa tinud-an nay bitaw no. Dako na gid kay kong kalipay kung ing-ani lang gid permitting akong sudan. Bahala nagbalik-balik na pamahaw paniudto panihapon. Importante nga mabusog gyud. Mora gyud na akong dakong kalipay kanang mabusog gyud ko kay satisfied ko kaayo sa akong gikaon. Kay kitang mga pobre, musugot na lang gyud ta. Importante kung unsa dinha ang pagkaon, di lang gyud na makahilo. Importante ra gyud sa ato ang mabusog lang gyud ta. Ug natay makaon sa adlaw-adlaw. Kay mao man ay naanda nato nga pobre, amanta naanad sa atong pagkadato. Pero ako gyud tinud-an nay rice eater gyud kay ko kay naanad pud ko daan sa among pagkabata basa nga nagdako gyud ko nga daghan kaayog luto nya gamay ra mig sudan. Mauna nga masatisfied gyud kay ko nga mukaon kung daghan kay akong luto. Bahala pa ng sudan diha og ginagmay ra na. Naanad sad mi nga kada kaon tag isa ra gyud na ka putahi ang among naa sa kan-anan kay mo ra may ma-afford namo hangtod karon nadala ra gihapon na nako ing ana ra gihapon may magluto og sudan. Usahay pa ang among sudan gikan sa pamahaw lahos na pod na sa among pagpanihapon ing ana rami kasimple ang among kinabuhi. Dili man pud mi pinagsagdaan nga nagdako mi sa akong igsuon kay akong papa nanarbaho man pud sa Manila kay aron daw mi makakaon og lami nga pagkaon. Pero maula gito sa untaman nga sayo man niya gibiyaan kay nadisgrasya man in town siya, naligsan og sakyanan sa Manila. Samot ko nga nagdako gid mi nga among mama na lang ang among kauban. Pero simple ra gihapon ang among pagpuyo, pero ang among inahan di gyud na mosugot nga kami magutman. O nang mingkamot gihapon bisag siya ra nagbuhi namong duha sa akong isuon. Yung anad gihapon mig simple nga kinabuhi bisag yung ani na ko karon mamuyo ra gihapon ko nga simple sa nanatay trabaho magpabilin ra gihapon ta nga simple ang atong pagpuyo, simple ang mga pagkaon. Simple lang gyud nga mga pangandoy, importante nga lipay lang gyud ta ug dili lang gyud magutman ang atong pamilya. Maora gyud na ang akong dako nga damgo para pud sa akong gihimo nga pamilya.